ni Kinit dyan sa ihang ipadala nga sponsor din ako. God-bless yan mo sir nga naros Palawan karon gikan ko sa Mambalay sige ko urgos pagpunta pero dako na kong pasalamat sa tanan yun na diya niya guys dito niya Sir Kinit dyan. Salamat yan mo sir sa mga asawa sa mga pamilya tanan yun. God bless kanimo. Thank you sa imong tulumong at kasing-kasing imong gamay nga grasya gihatag rin ako dako kay katabang sa mga bulingon. Daghan din kayo salamat sa Palawan kay kubra ko sa imong gipada sir. Thank you. God bless na mo sir. Nga auto nga na sa karong panglawas ban sa imong pamilya o sa imong trabaho nga mag-amping dito kanunay sa tanan adlaw na salik sa labaw nga gahom. Thank you. God bless you kanimo. Sobrang tawag ito, ma'am. Na, ma'am. Na, ma'am. Na. Bawa na. Kasi bukan na tusok mo niya. Subo na po naging kayo salamat ni Kinit dyan. Padala sa sponsor niya sa pangisanil. Thank you kay sir na binigay sa mga asawa na para sa gawas. O ingon man sa mga pamilya. Thank you God bless na kung may katabang ito. Sa mga grasya na gimatag ko ito ako. Thank you kayo. Sukat sa kuhang pagka-bata. Karong bigyan ko sa pagkasin na dilaw sa mga kalisod. Tawag ako, salamat kayo. Sir, kuha na ko sir. Salamat, thank you kayo sa imuhang gihatag din ako. Gikan ko sa Palawan. God bless kanimo. Way po as salamat sangko sa langit. Sa kahit tasan ako salamat kanimo. Sa imong gipadala din ako nga kwarta sir. Salamat din kayo. Labi na sa imong asawa o sa imong pamilya. Tanan yun. God bless kanino. Tuman gini sir. Imong ingon niya ipalit na ko sa kong malay. Kaya na akong anak ko. Iupo, timingan sa niya imong padata kwarta wa kwarta papalit yung tambal. Thank you sir. God bless you kay kanimo sir. Idol. Sir Kinit dyan. Okay mga katugsok, thank you kayo no. Naa namin ngari. Salamat jud kayo nimo Idol Kinit dyan sa Panta. Sa imong gihatag dire kanako nga minabang para sa kuang pamilya ingon man sa tanan jud niya nagtanaw ka na mo. Salamat. God bless kanimo Idol Kinit dyan sa Panta kay nagaron na rin padong sa muang balikanan o bugas bugas rin ari akong pari kaya kumana ng bugas palit sa may agitan pa ko nagpahilot ko sa kong anak kay na iubo niya tiang balitag tambal. Dako itong pasalamat ni Kinit dyan sa Panta o sa iyahang misis. Limot ko bless ka ninyo sir. Daghan amping sana manimbaso tayo sa pasalamat ko sa hita sa pirmi ka maayo o panglawas sa imong kinabuhi. Daghan di kayo salamat sangko sa langit akong pasalamat kanimo. Gabi na gyud sa imong asawa sa imong mga pamilya diha. Nimo gyud sir Kinit dyan sa Panta. Thank you. God bless kanimo nya. At angilan ninyo mga katugsok. Tanan akong ang ginanap ng gibuhat sila binigyan ni Sir Idol Kinit dyan sa Panta. Nipada siya na ko o hinabang sa kuang gulingon kanang gamayng pinaskuhan para nako ba. Sa para sa kong pamilya. Salamat mo kayo. Puwesang ko sa langit akong pagpasalamat niya. Thank you. God bless kanimo sir Kinit dyan sa Panta. Labi na gyud sa imong pamilya o sa imong asawa nga tagaan og tarong panglawas diha sa nagkalagyo nday mo tuan mo siya sa gawas daan ta siya permi og kabasog kaligon sa labaw gagahom. Labi na gyud ikaw sir.
ug sa imong pamilya. Thank you, God bless. Alang sa tanan, labi na gyud sa akong mga subscribers ug followers. Thank you, daghang salamat. Ay sa pagngon sa din ako kung motor kay man paong kay pag abot na magod. Kung yabangan ra ba ni? Nya, bay siguro karong mga buwan na kuhaon ni sa tagiya. Apply lang sa pukog lain po sa lain ka driban. Basta giyanan ng gamiton. Okay. Sa naan ron. Mapalit sa kog isda, muuna ko dato. Dai. Palit sa kog isda na ta. Kalan dia, ndamal na dia. Ako subon ako, way puas na pasalamat dia kaninyo sa nagsubaybay, nagsunod sa kuang channel Tutong Tugsok TV. Labi na gyud sa naghatag o grasya kanako karong adlaw ni si Sir Kenneth dyan sa Pantang iya kong padadaan ng kamay hinabang ikan sa grasya sa niya nga naabot ikan sa kaitasan. Thank you, God bless you kay entang kanimo sir. Pinagis ko dia usbon ko way puas na salamat kanimo. Ako dari kay palit ko isda sir kay naghay kay mga fans sa dire ako ang mga idol sa isda day. Mo ano Pan sa mga isda. pila na? Kani, 200. Sen 200? 200. Ari on, ay 130. Ya, kaniya po, tag 140 ni mo, 240 niya, kaniya bros, 160. Kaniya bros, Ito may sanmi niya, 160 ni. dito. Sa kilo ko na. May nakikigmay. Tapas kayo ni boss. Apili sa goy, Paliton, babay sa ko. Ya, nagkos na yun. Mo ni siya sir. Ano ba? Kinit dyan sa banta nga palit na magrudan ng grasya nga imong gipadala diri kanako. Subon ako daghan ug daghan gyud kayong salamat sa imong gipadala sir. Labi na gyud sa imong pamilya sana. Ayan, minimum palit. Pero yan magas sa labaw mga gahom. Kani o, 130 Dili lang. gyud mo magmahay kay sa sunod na sad mo. Ay, lamas lang Sa ako. gipadasad nako. Palitik, lamas cheese naman. Suka. Oh, bebe Ay, suka. para- Pwede ra kay lapas Oh, na mo. lamas. Kay ug hutnon sa nako. Wala siya ugma. Mawa na sa kay kaugma niya mapanos. Anugon sa kayo. Para makita sa dito. Kana siya mao ni siya de mga ka-idol, mao ni siya ko ang Tingnan nga. mga Oh, ni mga supporter fans. sa mga fans ni dahil sa mo ang Janwa Mix TV 3 Buhakag. Tapay bukungot sa okay nagsigit-sigit. To siya ay usad na ko nga followers pod. Kana sila dire mga tindahan dire mao ni siya kinsa to ganahan mo. Palit og isda nga dali-dali sa taga dire to kini linya ha poros kini isdaan. Sako kini nga tos kayo babaw. Bro. Nasa na ako ang bro sa dire dai sa kwani. Agi salamat sa gyapon kayo nya. Atangin ninyo sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ya labi na gyud sa among main Janwa Mix TV 3 Bakak ang inyong idols kanginan. Usbon ako sir daghan ug daghan gid kayo salamat sa imong gipadala nga grasya diri kanako. Sir Kenneth Jan. Thank you gid kayo. God bless gid kay kanimo. Way sangkos langit akong salamat kanimo. Sir Kenneth Jan sa Panta labi na gid sa imong pares nga tuwaros gawas. Tagaan ta kalig-on kubaskog ngadtos kita sa hantos kantoran. Tanan nimong pamilya sir, thank you. Ako dai si Tutong Tugsok, ang inyong idol sa kahanginan. Muwagtang sa mga problema sa gagko, mupuli ang gagmay. Okay, thank you kaniya. God bless niyo data na dia. Bro, agian natin kan bro. Okay mga katugsok, ari sa ta sa shout out portion no. Dire sa nagpa-shout out na to sa atong channel Tutong Tugsok TV. Salamat guys sa nagsuporta din mo sa kuan channel pod. Gabi na gyud sa mong main Janwa Mix TV 3 Bangkak. Shout out ko diha ni Aldrin Amores. Shout out ko diha ni Jenny Ann de la Cruz. Shout out ko ni Dondel's Vlog. Nasa niya sa channel mga katugsok ikanay kamo na bahala pod sa iyahang channel usa ni siya sa supporter pod sa akong channel Janwa sa Tutong Tugsok TV niya. Kamo na po bahala sa iyang channel pag subscribe o pag suporta pod. Shout out ko diha ni Jobelen Simbomo. Jobelen Simbomo. Shout out ko diha ni Aljons
Katang. Shout out ko diha ni Pelner Torino. Shout out ko ni Lode Bird. Pilipinas. Okay. Shout out ko diha ni Judy Jason. Shout out ko diha ni Elegant City. Judy ang sorry. Shout out ko diha ni Helen Belia Sante. Taga kuan ni taga Mindanao. Shout out ko diha ni Robert Dalapo. Shout out ko diha ni Marvin Pasgala. Shout out ko ni Johnny Boy Pedro. Shout out ko diha ni Christian Autida sa Lapu-Lapu City. Okay, usab. Shout out ko sa tanan mga supporter o subscribers no nya. Akong pasalamatan og dako ang nipadala nako og sponsor si Sir Kenneth Jan sa Panta. Daghan gyud kay salamat nimo sir sa imong grasya nga gipadaan nako kay nasulbad din taon labi na gyud sa akong pamilya kay natulyod niya wa sa kuya mo. Palit gyud ko bugas og sudan og tambal. Thank you gyud kay sir, daghan kay salamat. Shout out nako si Kenneth John Sampanta nga mo'y naghatag nako og singan ni Pinas kuhan para sa kong pamilya. Thank you gid kay sir. God bless gid kanimo labi na gid sa imong asawa. Sinat ko nga naa mo sa kanunay gabas kog kalig-on sa inyong palawas sa tanan nimong pamilya. God bless gid kay sir. Kini day ang inyong idol sa kahanginan, Tutong Tugsok TV og sa among main Janwa Mix TV 3 Buhakat.